Mayong adlaw, nadakpan ang usa ka barangay kapitan sa New Bataan, Davao de Oro. Kini atol sa gipatuman nga search warrant diha sa Purok 1, Barangay Batinaw, New Bataan, Davao de Oro niadtong labayng semana. Di nakuha gikan kay alias Cap, barangay kapitan sa mong barangay, ang 14 gramos sa gituang shabu nga adunay kantidad nga 95,000 pesos ingon man sa ka .45 caliber pistol. Si alias Cap gikonsidera nga usa ka high value target. Pasakan og kasong paglapas sa Republic Act 9165 kung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 o ang paglapas Republic Act No. 10591 kung Comprehensive Firearm and Ammunition Regulation Act of 2013 ang atubangon sa maong barangay kapitan. Samtang giila ang Davao Oriental isip ikapito sa listahan sa napulo ka mga adunahan nga mga probinsya dinhi sa Mindanao. Kini base sa Bureau of Local Government Finance sa maong probinsya niadtong tuig 2023. Sa Facebook post sa Provincial Government Information Office, niabot sa 408 million pesos ang income sa Davao Oriental. Gibutyag usab ni Davao Oriental Governor Nino Uy nga nagpakita lamang kini sa ilang pagpaningkamot ug maayong pagdumala. Sumala pa sa mga opisyal, giprioridad sa mga probinsya ang mga programa sa edukasyon, panlawas, infrastruktura ug turismo. Nisaka usab ang buhis ug uban pang income sa probinsya sa milabay nga mga katuigan nga nagpasabot nga mas taas nga pondo alang sa mga proyekto sa kalambuan sa maong lugar. Sa kasamtangan, ang kagamhanang probinsyal nangandam na usab sa mga bag-ong inisyatiba aron mapalambo pa ang kalidad sa mga kinabuhi sa mga residente. Ug mao kadtong mga nag-unang mga balita gikan dinhi sa PTV Davao, ako si Julius Pakot para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.